Sa ato ang inigugmang amahan sa kalag Father Benitz ug ang kauban naton nga kaparian nga naga-shepherd sa ato ang parokya, mga igsuon ko nga kaparian, diocesan o religious, nga every time we can celebrate, we manifest beautifully presbyteral synodality sa mga pilgrims, mga kauban ko gikan sa National Shrine of St. Joseph, mga devotees, mga parokyano, mga hinigugmang igsuon kang Kristo, mayong buntag kaniyong tanan. Mga igsoon, sa usa ka syudad na ay announcement na ay moabot nga circus o grabe ilang advertisement nga come the day of the performance, daghan kaayo nagdugok ang mga tawo aron bitaw aglantaw sa kining circus act. The highlight of the circus act is a family performing the flying trapeze. So kung nakakita na mo sang circus, kana sila musaka kining gamay nga bata, nga babayi, og didto may naay platform og matindog siya. Og at the indicated time, mo fly or jump siya og naay nagaswing sa pikas og i-catch siya. And then, mao kana nga pagsaka kining bata, she is the star of the show. Miriam Yangan, gamay pa kaayo, 5 years old and a half. Sus, samtang kasaka sa may drum, sus, kasaka pa naog ang atay. Isang mga audience ba? Paglabot niya dito sa taas, sus, taas kaayo, gatangla sila. Kaya kaha kining bataa? Kay kagamay kaniya. Sa pikas, makita nila, samtang sige drum roll, naana na may nagkabit-kabit sa swing. Og nag-turn upside down, swinging to and fro. May imagine nyo? Diri ang bata, sa pikas may nag-swing, then nag-turn upside down. And then, at a designated time, kaya gatulukanay man silang duwa, nagsingit ang bata, ha! And then, naglupad siya. And believe it or not, paglupad sa bata, ha! Tanan nga ilang ginhawa, naghunong, ha! Stop sa ilang ginhawa, ha! And then, pag-catch sang sa pikas nga nagaswing, sa kamot kining bata, sus! Grabe kayong, ha! Tapos grabe kusog-kusog kayong pakpak nila, no? Kay nga naman, what was expected to be a fall suddenly became a wonderful acrobatic execution. Pag-jump and fly into air, she was caught by the other side, and then they were swinging, and then nag-swing siya back to the other platform sa may tuo nga bahin. Mga igsoon, may imagine nyo? Nakanto na mo circus? Wa pa? Kung wala pa, imaginon lang nato ba? Kanang kahanga, ang nervous, ang excitement, ang pag-fly, ang pag-catch, ug ang thunderous applause, ug ang success kang ilang acrobatic feat. Human ni ana, may nag-interview nga radio announcer. Iduulan niya ang bata niya, day, ma-interview lang ko, mangutana lang ko sa imongan. Niya, my name is Miriam. 5 and a half ba? Niya, wala ka mangikulbaan. Ingon sang bata, sometimes. Pero ang announcer, pursigido. Pero nga man, nga bisan nakulbaan ka, nag-jump. Nga man nag-jump ka into the air. And then with a smile and an air of confidence, nagtubag ang bata. Gusto niyo madunggan ang iyang tubag? Sige, i-share ko kaninyo. Tubag kang bata sa announcer. Maoki niya. Ako ang flyer. When I fly into the air, I hope and expect nga ang nagaswing sa pikas, she will catch me. She is called the catcher. Flyer, ang sa pikas mag-meet,
catcher. And then, sa ubos, naay safety net, pero naay may nagatuyok-tuyok nga lalaki, siya ang gitawag namo nga spotter. Kuha niya, flyer, catcher, just in case naay spotter. And then with a twinkle in her eyes, she said, "The catcher is my mother. The spotter is my father." Now you know the secret of little Miriam. Kulbaan man siya, but she can perform great acrobatic, feat on the air. She can fly on the air because ang iyang catcher, iyang mother, sa ubos ang spotter, iyahang father. Brothers and sisters, I have read this story when I was in high school. Nadumduman jud nako samtang nagapamalandong kita sa atong tema, ang pagtugyan sa atong kaugalingon sa mahal nga Dios, pinaagi sa pag-ampo sa atong mahal nga Birhen sa regla. Mga hinigugmang igsuon kang Kristo, gitawag kini sa Ingles, the act of entrustment to God through Mama Mary via prayer. Nindot lang paminawon ang word nga trust. Pero, mangutana lang ko, nakasinati na mo nga somebody broke your trust? Napugos man to ang akong mga kauban sa sakyanan, hamba ko survey kini bago ta mag-abot sa regla. Unsa ang greatest enemy of love? Distrust. Kay kung mawagtang na ang trust, love will not only be poisoned, it can be destroyed. Kay makulit man ko, nangutana ka unsa makaguba sa trust, ingon nilang tulo, cheating. Unanimous. Naapa explanation ang usa. Ingon niya, posible jud na i-love bombing ka. Kadungog na kamo ka na. First time ko lang katungog. Love bombing. Meaning, bumbahan ka sang tanan nga sweet nothings, sweet actions, sweet gifts, pero sa likod di ay ginatunto ka na. Ginatu-timing ka na. When that happens, trust can destroy relationships. Diba? Mundumanyo, ambot kung in-quote ko kanang awit, I'm afraid to fly, and I don't know why. It's just that when I was small, I recall, when I jumped, I thought somebody will catch me, but then they let me fall. Unsa ang resulta? Bukol, agoy. Pina-fall ka man. Pero ang pinakasakit, ang bukol, which is the inflammation of the flesh on the head, maayo ba na siya after 1 week? Pero ang bukol sang distrust, dugay, lisod. Mauna karon mga hinigugma, as we attend this novena Mass, gaduol kita kang Mama Mary. Kay ngano man, tanan kita bilang tao dinhi sa yuta would have experienced loving someone totally, wholeheartedly, pero ang balos, dili di ay mauna ka sincere. Not because dautan sila, but tungod tao man sila nga dili perpekto. Mauna nga nagtubo ang bukol kang distrust, asuwod sang atong kalag o kasing-kasing. And when you are living in distrust, you will have no peace. When you have no peace, daghang kaguol gagawas ang balatian. Kung daghan kang balatian o kaguol, wala jud ikaw happiness in life. Mauna ang atong tema, swak sa mao kining atong kasinatian. We need to go to Mama Mary paron tabangan niya kita. Kining act of entrustment, mao kini ang atong buhaton to the Lord through Mama Mary.
Unsa ang lesson naa gitudlo ni Little Miriam? Ang lesson is, we can fly again. We can jump again if we know somebody will catch us. Kung ang catcher para kay Little Miriam iyang mother, para kanatong tanan, ang catcher mao ang atong inahan, birhen sa regla. Na-notice nyo, ang picture pwede ma-interpret nga murag ga picture taking silang duha, kay gisabak niya. Pero pwede sad murag gi-catch ni Mama Mary si Jesus ba? Okay. Tapos catch. O, mauna bitaw. So, it's beautiful para kanatong tanan to know in faith nga naatay inahan nga modelo nato sa pagsalig. Kabalo mo sa Latin, ang trust is confido. With faith, I trust in you, confido. With faith. And Mama Mary is our icon of faith. She trusted God when she said her fiat. Mauna nga klaro ka nato, kung nanervyos man ta, nakuyawan man ta, nag-hesitate kita, apprehensive kita sa mga problema, na sinati ka na ni Mama Mary. Pero at the end, she also trusted by her fiat. Mauna nga nasabtan niya kita, and then she will catch us. I stand before you as a witness of that. Katong una ko diri nga misa, ang nakasidatian ako mao ang grief o kasakit of losing my family members, especially ang akong inahan. Dinhi sa regla, gipakita ni Mama Mary, Dong, relax ka lang. You can fly again. Catch tika. I am your mother. I am your catcher. Mao kini mga hinigubang ison kang Kristo nga sa atuang kasinatian, ilabi na ka ng ginaguba bitaw sang poison of distrust, and we feel no sense of peace, no sense of the future. We go here. We offer our prayers to God. Ang inahan ako sang buhi pa to siya, ang iya permi refrain nga advice ka nako, Dong, pagsalig lang sa mahal nga Dios o sa mahal nga Birhen Maria. Kana nawagtang when I was filled with distrust even to God. Kaya gikuha niya man ako ng inahan. How can I trust? Pero ang inahan ko sad mismo nag-ingon, trust God and trust Mama Mary and pray to Mama Mary. Dinhi sa ato ang simbahan, I received that beautiful mini miracle to be reminded, Dong, you can soar again. I will catch you in case you fall. And kung dili ka pa sure ball, kay gaduda pa jud ka, sa ubos, na ang Lord God, your faithful God, who is your Father and spotter. Meaning, kung medyo tagilid ka na, ispat niya kung asa ka dapita mahulog. Mudagan siya una, and then He will catch you. That's the role of the spotter, even to put his own body on the line to cushion the fall. That's the spotter, and that's God for all of us. To conclude, atong pagpalandong, mga inigugmang isuon kang Kristo, naapadi ay one last question ang interviewer. Ingon niya, Little Miriam, I have one final question. And then, ingon sang bata, shoot, fire away. Ingon niya, I heard you are making a sound as if you are making a signal. Huh! Then that's the signal that you will jump. Then the other one will catch you. And then, ingon sang interviewer, are you counting? Are you giving a code? What did you say? And then, with a smile, Little Miriam said, I shout, Hop! Hop!
It's our code to the other one swinging. I am shouting shortcut for hope. I am now going to fly. I hope you will catch me. Hope. Hope. So mga igsoon, dinhi, as we enter, later on, we will launch the year of the Jubilee, December 29 sa Sugbo. Pilgrims of Hope. Kita, pilgrims of hope, because we trust and have faith in the Lord through Mama Mary. We entrust ourselves to God through Mama Mary. Wala mo ko nagaingon, nga pag-abot mo sa balay, nakita mo imong bana nga may problema ka, masinggit ka, hope! Mga nabitaw na, ang love bombing, ang tatay ko kung nakainom siya kag late ng poli, may bitbit nga pansit o siupaw. Kaming duwa sa igsoon ko, enjoy kami. Ang akong inahan, wala ga-enjoy. Suko siya, kay late man ang puli iyang bana. Pero mga igsoon, kaguol sa pamilya, kaguol sang saka panaog sang tubil, manaog sentimos, masaka 2 pesos. Kaguol sa saka, saka lang ang saka ang bugas ba, no? O problema sa ato mga igsoon, ilabi na sa Northern Luzon, sa Baguio. And then we begin to distrust one another sa family. And even we distrust God, kinasaktan naman ta. When that happens, sakit kaayo, and you feel you are at the brink, but you have to jump into the unknown. Kupti ang kamot ni Mama Mary. Singgit kita in prayer. Hope. I trust. I hope. Because we are the flyers. Mama Mary is the catcher. And God who loves us all is our divine spotter. So help us, God. O Birhen, inahan sa regla, iampo mo kami.